na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa ta maabot ng mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Darling, all the while. Justin, Alice. Alice. Justin. Alice, mahal kita. Mahal kita. Huwag dili makababag ang kintang sa tong edad sa akong kupani mo. Justin. Ako ka lang, Alice. Pero, uwa ka pa magkailan ako sa hingpit, Justin. Huwag ko'y lapot sa iyong kagahapon, Alice. Bisan unsa pa na kangit-ngit. Gusto ko nga ipabilin ka na sa kagahapon. Ug dili ko gusto nga og katon pa ang kagahapon. Justin. Sugda na to nga tong ugma nga malipayon. Nga kita lang to, Alice. Alice, I love you. Old Algiers. Te! Te Alice! Mangumpra ta karon! Bay Ramiro! Ay, bay! Salamat kay bay! Salamat kayo! Tepa! Sa maloy! Nga nugutan ako pasalamat maganako. Kuha ko maghatag ng numero nga pustahan nimo. Bay! Happy kay ko karon bay! Kay uyab na mi si Alice! May noon! Ayun sa! Uyab na mo! Oo, lagi! Saba ka diyo eh. Laba ka di ka mabinuang ikaw eh. Binuwang ba? Tinuod niya ako eh! Nagkauyab na lagi mi! Tinuod yun mo ha? Wala. Di lagi mo sa di Alice? Sa ilad! Lain na sa nang pagkasulti. O sa di ay? Di man ipangilad ang ako bay! Tininuod ning akong gugma nga tong Alice! What? No ma. To! O ka na ba? Bitaw ba? Ay dyan ang binuang niya. Kaya ako almas ng ate. Uy, di na ako na binuangan uy! Siya gid ang akong pangasawon bay! Kana ba? Ako na gui, gisultihan ni mo ana ha? Oo! Basta, awin noon. Sa imong itsura pa lang, kapasar man ako kay kaduhag ka na ako sa pagkagwapo. Bitaw, hay maron si ate na bay. Ato na, nangumpra. Uyab naman ka mo. Nga nang wa man nimo uban ni na may sakyanan. Di siya gusto nga doon may bawo nga uyab mi. Unsay ngan? Lola Tasing. La, niarang listahan sa akong palitonon, la. Uy, daghan man ni. Wa ka magpaubad ni Romero. Dugay kay miabot sa bahay, Lola, oy. Okay ra, la. Magpakyar ako tricycle paingon sa ibabaw. Wa pa day ba uli si Ma'am Carla? Wa pa man, Lola, oy. Aw, kamura day tao di hasda kong bahay karon. Oh, kamera, la. Ay, noon. Buotan man siya na si Ma'am Carla. Ay, ambot lang ka ng iyang anak nga babae. Murag malditahon man to. Aha. Ay, suhito di kasi ang anak nga babae, Lola. Ay, oy. Nagyayaman kong kadiyot atong bata. Baka sapot to, oy. Sipat kaayo. Aw, bata pa man sabgod. Sige, ako na ning tapo ko ng imong palito nun. Ay, kumusta nga kung mahal? Ha? Hoy, mahal ka diha. Ay pag-anad ha, mabatian kang Romero. Naibaw na si Romero eh nga. Doon na tayo relasyon. Ha? Pwede tinuod ka? Mm. Pastilan, dinhilang ka ha? Asam ka? Akong bauran si Romero nga dilit manabi. Anong madlok man ka nga may bawan sa mga tao nga uyab na ta? Ha? Kukuan, ay, dili mahi mo nga mahibaw si Ma'am Carla nga uyab ta. Oh, nga naman. Kuan. Alice?
Dali ra. Ngano, ma'am? Okay ra ba ang inyong relasyon ni Justin o Romero? Okay raman, ma'am. Dili ko gusto nga doon ay mag-uyab-uyab sa atong mga sakop, ha? Oo, ma'am. Dili na mahitabo. Wa ko'y planong magminyo, ma'am. Oh, magbuot di si Ma'am Carla kung magkahigugma ita. Basta, dili mahimong mahibaw sila nga uyab ta. Oh, okay. Sige, ikaw good. Pero, kanus aman ta musulti nila? Kung magpakasal na gyud ta. Oh, mo ba? Magpakasal lang ta. Uy, sa man ka, uy. Kadinalian ba ang utok nimo? Alice, di na ko gusto nga maadto ka paslain. Busa, magpakasal na lang ta. Unsa? Magpa-secret marriage good ta. Na may kailan akong huwis. Ha? Sigurado ka ba, Uy, Justin? sigurado na kay ko nga ikaw ang gusto na kong maasawa. Justin, dili pa mahimong magminyo ko. Kay, Oh, kaya ano sa naman sad? basta, unya na ta maghisgot bahin, ana. Ari una nako si Romero. Mo na'y gusto nimo mahitabo, Ate Alice? O Romero, ug sa ari ko nga wa kay sultihan nga uyab na kami si Justin, ha ba? Wow. Ikaw na gunati. Sige. Ato ra ring tulo. Mas labaw nang dili mahimong mahibaw si Ma'am Carla nga may relasyon mi. Kay iya maning gidili nato. Uy, unsa gudi ay? Misulti man ko si Ma'am Carla nako nga dili ko na siya gusto nga dunay mag-uyab-uyab sa iya mga sakop. Aw. Kung mao na rason ate. Ayog ka bala ka. Sipiran yun na ako akong baba. Para way mahibaw na uyab mo. Uy, hala. Ang telepono ibagting mo. Hoy, saan ba Justin? Mabasa ko ba? Kailangan ko kung mabasa ka, di. Hala mo. Ako na rin mutubag ining nanawag. Bago pa ako nag-inis niya, mas una sa kunin mo. Hello? Hello? Kinsa ni? Ay, ma'am, si Romero ni ma'am. Oh, Ma'am ano Carla. si Alice? Kuwan ma'am. Kining, ato sa gawas. Nanglimpyo sa swimming pool. Maayo hinoon. Yes, ma'am. Panglimpyo gud sa swimming pool, ha? Ato di ay sulti siya nga basin sa sunod buwan, mapauli na ko diha. Okay, ma'am, copy. Manawag lang unya ako kung unsang adlawag yun, ha? Kay magpasugat ko ni Justin sa airport. Okay, ma'am. O palipiha ang kwarto sa kong anak, ha? Kanang tupad sa kong kwarto. Mao na ang kwarto ni Mara. Justin, unsa ba? Mabasa ko ba? Pwede mo sana naglipyo na si swimming pool kay ato pa napahubsan ba ya? Dali una, dire. Uy! Ayaw kang biraha, uy! Ikaw! Uy, nabasa na hinoon ko! Ganahan mo kung mabasa ka. Da. Uy, ikaw ba? Kita unay mag-swimming samtang wa pa si Ma'am Carla. Lovers. Uy, Ramiro! Ate, Justin, Oh, may balita ko ninyo. Unsa man na, Romero? unsa man na, ah? Alam mo karato la. Unsa ka rato? Kuan, kining. Mupauli na ko sa Ma'am Carla sa sunod buwan. Oh, Ipaandam ang swimming pool o ang kwarto sa iyang anak. Uy, Justin, dali una to ang atong gibuhat. Uy, kay mo pauli naman day si Ma'am Carla. relax, Alice. Sa sunod buwan pa na mo pauli, oy. Ay, katarantar. Hello, Carlin. Kumusta ka na? Ako ang angay mangumusta ni mo, ate. May bagyo man diha, di ba? Okay na ko, diri, day. Why problema? Carlin, kuan, may isultik ko di mo. Ano naman na, ate? Kuan, ayaw lang kasuko, ha? Ano na naman suko man ko? Sige na, sulti na. Murag nindot na nga balita kay happy man ang imong gingo. Kuan, day ka nang may uyab na ko. Nanguyab ka, ate? Carlin, nasuko ka ba? Dili ka angay nga musalik ka ng mga lalaki.
Carlin, kalma lang. Gipatay sa kaugalingutang amahan ang atong inahan. Kanyang musalig gihapon ka sa mga lalaki. Kisa man tawhan natin. Nakailang ko na niya? Ato ba siyang silingan? Dili ni nato silingan siya o wa ka makailain niya. Ati, ayaw cute. Ug salig ka na tawhan na ha. Ayaw cute. Carlin, nagkatiguang nako. Nagkinahanglan kong ikauban sa kinabuhi. Ug wa ka uban nako. Mag-unsa naman lang ko kung doon ako'y bation. Na si Romero, ti. Naibaw ko nga suod mo o buutan sa siya. Di ka niya pasagdan. Carlin, Basta ati ha. Wa ko makagusto sa akong nabati karon. Sige, bye. nasuko si Carlin nga nanguyab ko. Romero, bay. Ay, man si Alice. Wa pa mabalik din sa bay. Wa pa man. Murag doon na may bagyo. Aw, adtor tingali to silang bay. Di mahimo nga lang siya dito, bay. Dapli na mas dagat ilang bay. At tuon ako siya. Bito, kusod na ganing hangin oh. Mag-auto lang ko. Ikaw na bahala din sa bay, ha? Kuhaon ako si Alice. Believe ko to, Han. Love yun ni Justin sa ti Alice na. Aw, bayo noon. Ay, naunsa maning hangin na. Nga kusog naman kaayo ni. Ay! Unsa man tong gilupad? Ay! Oh, Alice! Alice! si Justin man ron. Alice! Oh, Justin, nga ron di amag ka. Nabalaka ko nimo. Ah, Ikaw rong usa din sa inyo. Ubanan lang tika. unsa? Nabalaka kay ko nimo. Abi na ko nga misungasong lang yung kaglakaw. Alice, Justin, di ko gusto nga mawa ka na ako, Alice. Oh. Alice, Justin. magpakasal na ta. Please, pakasali ko. Alice, Justin, ayaw. pasali ko. Ay, kahadlok. Mga asawa ko nimo. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!